umaga guys. At ngayon guys, kahapon pinaliguan ko sila Masya at Tyson. Ngayon, si Coco na naman. Si Coco naman ang akong liguon. Murag lisod-lisod is Coco maligo guys kay bisag gamay na si Ja. Talawan kayong tubig tas lakan kay nakandingon kay nas Coco Ja. Mamugong na punta kay kita na po atong ilok nga kita na po natong ilok nga medyo lagom-lagom. Sige na lang na, sagiin na lang na. So na lang man nagilaptin. Ilok bahala na sa diha. Dito guys, mamugong ta kay. Di ta mamugong, sabod kaayo. Ligo na to ni Kukon sa. Mao lagi guys, lisod jud kaadyo ni Kuko ligo nato. Tan-aw na to kay kisi-kisi jud ni ron. Na magsahod sa tagtubig. Sahod sa tagtubig guys kay buwa taglanggana. Taglanggana guys kay atong lingkuran. Magandang tag tuwalya guys. Kay kung magligo niya na maduli siya ito alya dumi ko ng kuanang to alya. Darag to alyang Kuko guys. Tinangkad jud kadto ni Kuko na guys kay bisag ani nandaman tinog to alya si Tyson ug si Masya di jud tumadag gitangog to alya kay minaw ko murag ug tualyahan to nimo murag iwiris-wiris jud, wiris-wiris ang tualya si ang iring nalibang na po day. Dakunin natin si Coco guys atong kaon. Is this recording? Oh, it is recording. Look at that. He's recording. Kita sa kiring guys, oh. Suko siya, oh. Suko. Kuko melon. Kuko melon. Walang ka dyan na kuko guys, ay. Hala. Hoy. Hoy. Ay, nasa kiring ako ng iring diha ko. Ay, maligo ka. Hi, tanaw sila. Tanaw. Katong kabulang gamay, be. Doon ano to gamay, kaya rumaklaros kuko igligo, be.
Oh, kuko melon. Agay, tanaway mong naong, oh. Tanaway mong naong. Hmm. Ayaw ko. Ayaw mo ako. Oh, tingnan nyo si Kuko guys. Dalawa. Alawan kayong tubig. Ang samal dito. Alawan. Ayaw. Kumaligo man tako. Nilisod ko. Iro mga kandingon. Dalawa na. Tubig ko guys. Ako na lang yun. Limutin ko silang shampoo pagkuha. Kung saan ang shampoo niya guys. Balik tayo. Balik tayo guys. Agad. Kuko. Kuko. Oh, amin. Kuko, melon. Ben, basta na. Oh. Kuko, pagkarong. Kana ni ba una ka? Pakainin ka. Kuko. Ito ko sa akin na meron. Bebe. Tawaw naman ka po, oh. Tanawa, oh. Daghang nananaw ni mo, oh. Tanawa. Dingon anak ka. Kandingon kayo. Kaya na nagtanaw ni mo. Kandingon si Kuko. Kandingon si Kuko. Buon. Ay, nabasa na ko. Uli, kinabuhi ka na may alaga guys. Pwede siyudog ka. Sa imo nga kuha nila. Kaya di din mo sila gahinan og oras. Luoy. Kinahanglan maggahinan din sila og oras. Kaya luoy dili maligo. Nanimaho. Baho tintin, oh. Dili, baho tintin. Sige ra ba kag hagwa? Sige kag hawk-hawk. Sige kag hawk-hawk nimo ga. Baho ka. Inong puto. Balhin ka kung ulo. Mao nang maligo jud ko no. Para limpyo, para kumot ko no. Tanding. Kaya nga na kuno ng kandingon ko. Sa kandingon kuno ko, alawan ang tubig. Mamangkukuno na nga po. Mamangkod lagi na ilang sulti guys. Basta kuan, kalawag tubig, kandingon. Nandog lang po ko. Muna sulti sa uban. Basta talawag tubig, kandingon. Kandingon, gaya ka ko. Hindi man ka kandingon. Kinandingon. Ayaw mo na tuto ni mga. Dita na ako ng irem. Sagiin ang irem diha. Ano ba ng irem? Ano na manghilabot ni mo? Ano na manghilabot? Oo. Ano na manghilabot?
guys, mahirap. Mas may pa man to Tyson o si Masya ligoon. Kaya di pa man panihani nga. Kasi doon isang kalingunan. Kaslakan ka ng tubig. May gamay na. Kaslakan kayo tubig. Diang na ka. Koko oy. Be, pagkataw na human. Be. Sapo. Nung naong na isapon. Ayaw, was-was ko ilang sarang na baka maligo. Linting ugasan. Tapos na guys. Tapos na ko maligo. Oh. Ano siya? Ligo na nagligo kay Perting kas nakanag tubig. Ah. Ups. Saan akong cellphone ko? Teka. Basa na. Basa ang cellphone guys. Basa ang cellphone. Tapuhan sa na akong cellphone guys kay nabasa. Ay. Muni ang kalaki guys basta ligoon. Perti yung kalawanag tubig. Na. Lawan ka sa tubig. Dako na laman isag sige kaligo maug hapon. Kalawan hapon tubig. Siya. Ano ka ni siya? Dalawang kay tubig. Kukunin mo atas kayo ya. Paliw ko sa nail cutter ya be. Ang nail cutteran ko ya. Apa? Tinong nail cutter sa ta. Nuni guys basta. Ganahan kag alaga. Mag-alaga ka ng aso. Ganon. Magsagay. Sakripisyo kaayo. Awat ng tubig. At si King guys. At si King. Murag. Ugma na lang jud pud to. Bukas na lang si King guys kasi may lakad ako. Gisugo ko sa akong igsuon. Nasday gisugo na mo. Na nga si King. Ugma na lang puhon. Cute mo kuko. Di ilarang biskuit si Coco be. Dali ya. Ang cake mas nimo. Ay yo. Kanon man to nimo. Tamar dito. A biscuit asa man? Dali ya. Nasa pero biskuit please. Ilara siya gamay dali kay. Sarap. Salang ilogon lagi niya ang nail cutter guys. Kinahanglan na siya makuan. Malinga siya na siya kalingahan kay ug dili ilugon niya nail cutter unsa. Di ko ka hingo ko ayaw ko. Tagas ka kuko niya kay magduwa siya masig. Karwas sa ang tiil sakit ka ayaw. Mo nang ang hingukan. Be. Ayaw ilugang nail cutter ko. Be masama na imong baba. At ganon guys, pag mayroon kang alaga, ganon, mura po bata, kinahanglan imong
alagaan. Mura po bata. Siya. Oh. Panilap-tilap. Oh. Okay. Hello! Yan alas yung bahan. Ah. Lingkod ba kaya di magluwag ko po. Oy. Muna technique guys, basta akong hingukan. Kinahanglan na sa kuan-kuanon. Ayo. Na si Jay kuan kalingahan kayo duway kalingahan. Ilaw ko ng nail cutter. Pero teng haitag ko to guys. Dali. Di ra ba ko kaklaro, di ko kakita. Nilaging magkaedad na. Gatong panan aw magka-hap. Dali ko. Iya kay kuan niya kay last na lang niya. Ibaduls ba pa ikib-ingkib ba si Jaya. Kay tara ko. Ana ya. Ano na ba na ko? Nara kuya na biskwit kuan niya. Patay di ni matiwas ron. Ayo idus-dusan na. Nakanang. Ay idok na lang ya. Wala. Guba na. Gubang ko nini. Mayaya gagmaya ikuan siya ba. Gagmaya ana. Asa man na. Tara kuya. Turang kuya. Tara. Wala. Tarong maya. Oo. Kuman jud ani ron. Gamay na lang, last na lang. Kaon na siya. Last na lang ko. Mahimog adinil katiran kay pertijong haitas ko. Kit kaayo. Paon. Nya na kay wa pa na. Usap. Kita mo eh. Treat ni nato siya. What first? This one or this one? This one? Yes. Sakto na yun. Yeah, tapos na tayo guys. Ibalik na na kuko sa iyang kulungan kay bagong ligo. Katawas dyan. Na ako'y mga kaaliados ari guys. Hanggang sa susunod. Ayaw yeah. Salamat sa panonood. Good morning. Maayong buntag. Like and subscribe. See you on my next vlog. Bye-bye. Bye-bye guys.